Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Adlaw na usab karon nga Martes. Pizza 22 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2023. O natapos niyan ako sa iyong niyan ako sa iyong godron manghigala no tungod lagi kay natapos ang among meeting gahapon. Hapon na kay wala naka-schedule may unta karon magyud ang Sabado karon magyud untang Martes may mukuan kanang mag-meeting among business meeting. Gahapon ko ano ba unta to mura ba og outing lang namo ba Lunes kay mamalit-palit baya punta pero kay tungod lagi murag may lakaw si obispo so muna nga karong adlaw wala nami muna nga karon ang mga kaparian nanaan nami anay uban ako nagdalit-dali kung pauli diri na buntag kay naa pamangkoy akong gi-instruksyonan ang akong mga sakop especially ang ato mga youth nga ayaw sa ninyong ibalhin ang cross hangtod maabot ko kay ako pahimuon ang welcoming rights sa kining gitawag nato og Diocesan Youth Cross karon pa nako ganinang buntag nako kuanan kanang gibinditahan giinsensuhan ang cross yang ano man kagahapon ni atin gyud meeting kasi ako na ginaingon importante kaayo alang kanako nga maka-attend gyud ko sa meeting kay nabi ay mga kalambuan no do na mga mensahe nga murag magsilbing guidelines usab kanako sa akong pagdumala sa parokya munang kinahanglan gyud nga ang usa ka pari ilabi na gyud diocesan priest ka naghandle kag parokya dili gyud ka mo miss og meeting sa tanan nga mga kaparian no kaming mga pari we can't afford nga dili may mo attend og meeting kay usa may mahitabo na ay mga kalambuan wa may kalibutan wala may kalibutan may kada kong dimalas na ako no klaro ba o sige. Okay, ari kita sa atong gihisgutan kay kahapon, naghisgot kita excommunication, naghisgot putag apostasy. No? So karong adlaw atong ari kita sa lain nga topic. Okay, no? Ari kita sa lain nga mga pangutana. Lain pangutana. Pero sa dili pa at una nga tan-aw na ang kuan, CBCP News. Asa na tong akong CBCP News dahil ya. CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Adlaw sa pagampo ug pagpuasa napahigayon sa Archdiocese sa Zamboanga. Gihimo kini ni atong nakalabay nga pizza 18 na ining bulan sa Agosto. Kini agi og tubag sa mga dili maayong panghitabo sa lugar ug mga kagubot ang sa nasangpit nga rehiyon. Nanawagan karon si Auxiliary Bishop Moises Cuevas. Nanawagan niini mao si Archbishop Moises Cuevas nga naggahin gyud sila og usa ka adlaw alang sa fasting and prayers. Mao kadumingala mga balitang simbahan. Ari kita sa Vatican News. Ang Ginoo dili gyud mo hikaw, no? Kung kita masaligon o madasigon nga muhangyo kaniya bisag unsay atong gikinahanglan. Sa ato pa, ang Ginoo kabuti pasabot ni Pope Francis, ang Ginoo dili gyud bitaw siya muhikaw ba kana bitaw mobalibad no kung kinasing-kasing lagi natong gipangayo o gilauman nga madawat nato atong gipangayo gikan kaniya no siingon niya na. Okay, mao kadto mahigala ang ato ang CBCP News, balitang simbahan ug ari kita sa ato ang Saint of the Day, August 22. Abino ang atong Saint of the Day karon sigon diri sa atong listahan. Uy, gisaulog na nato oron mahigala ang Queenship of Mary. Ayan no, ang pagkarayna sa mahal nga Birhen Maria. No, ang maong titulo nga mahal nga Birhen giaprobahan kini ni Pope Pius XII niadtong tuig 1954. Ang gibasihan na niadto niini nga teksto sa Biblia kining sa Lucas kapitulo 1. No, ato kanang basahon ha. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok ni Maria kay gikahimutan ka sa Dios, magmabdos ka ug moanak og lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari. That is one thing, no? Sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan
ug dili gyud matapos ang iyahang gingharian, ang pulong sa Ginoo. Sa ato pa, binasin ining maong teksto sa Biblia nga si Kristo giilang nga hari, nya ang atong mahal nga birhen kay inahan man ni Kristo. Sa ato pa si Mama Mary, rayna gid pod. Of course no, na mga laing relihiyon nga musopak ni anak, kay dili gid sila makadawat. Dili gid sila makadawat sa mahal nga birhen nga rayna. Pero alang ka nako, si Mama Mary, angayan lang yun nga tawgon o rayna sa langit ug sa yuta, sanglit ang iyang anak maumanak hari sa langit ug sa yuta. Klaro ba? Jesus Christ is King. Muna nga, dili lamang ta maglalis anak, no? Kamo na lang mahibalo. Kung unsa po inyo ha, pero basta kay alang ka namong Katoliko, si Mama Mary maugyod ang rayna sa langit ug sa yuta. Okay? Klaro? Nahala, no? Nahala pa dayon ta mahigala sa ato nga mga ari kita sa atong catechism. Ako na ba nasirado rin ako. Diara. Wala din ako nasira. Okay, pasunod man eh. Okay. Laing pangutana, Padre. Saman. Can a person donate his body for research? Padre, mag-iuban mo higala, no? Nga, kining ilang i-donate ba ang ilang lawas para sa medical research ba? Ano naman yung anak? Ang uban mamalit, ang uban po i-donate ra. So, pwede na siya. It is not immoral and unethical kung ikaw mismo mo pirma kag waiver nga ikamatay nimo imong i-donate ang imong mga parte sa lawas. But dunay ana, but respect to the body during the research and that the human remains are properly disposed at the end of the research. Sa ato pa, pwede ra ninyong himuon nga specimen ba nga nato na no? Ang lawas sa tao. Pero, kinahanglan nga, dili yun mawala ang pagtahod sa manang maong lawas. O ikaduha, kinahanglan nga ilubong ginasag tarong kanang mao nga patayng lawas. Kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo nga dos taga Corinto, Kapitulo 6, versikulo 19, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo? Ug nga nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingong, kundi iya na kamo sa Dios. Sa ato pa, ang atong lawas, templo sa Espiritu Santo, ug angay natong tahuron. Dili nato na ingon nga pasipadaan kay nganuman. Dili man ni ato adi ay no, kay amatud pa din no, dili na kamo ang tag-iya ni ana, kundi iya na sa Dios. So ayon binuwang din na inyong lawas. Pero usa applicable ada mahigala kini biyang bisyo. Ang bisyo bitaw bisyo nga murag imo bitaw pong gigubag tuyo, ikaw mismo miniguba sa imong lawas, pinagis bisyo. Sala sa da siya gyud. Una mga dako gyud sala ang mga mag drugs ka o mag-abusar ka sa mga kini bitang bino, mag-abusar ka sa sigarilyo, daghan pang uban. Bisan ang uban gani kanang alcoholic, kanang bitang workaholic, kanang bitang bisag kapoy na kayo, mo trabaho ra gyud ka kay mo kini mo kana bisan kung ang oras ng ikalatulog mo trabaho ra gyud ka kay mo lagi na mga dinalian, oras ng inugkaon, di lang gyud usa ka mukaon kay mo kana mga dinalian. Sala biya na. Nganuman, dili ba na imong lawas sa imong gidala-dala, iya ba na sa Ginoo ug naa kanimo ang templo sa Espiritu Santo. So manangay mo ginang atibanon. Klaro ba? Hindi. Sala pa rin na, Pader? Oo. Sa bandiay kaniingon gud si Kristo nga ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. So panahon sa ikalatulog, tulog jud ka. Ayaw jud ingon nga adi lamang jud ko matulog ini kay mo kini mo kada ayaw daw na sila. Klaro ba? Sige. Karon, can a faithful receive the sacrament on internet? Adyo. Usa gid ini kining konfisal. Kanang sakramento sa kining sa ngalaning kanang sa kalawat. Di na pwede kay sa mo na mapagkalawat sa internet o kana bitang bunyag. Di siya na pwede kay sa mo makapagbunyag. Kining kumpisal gyud kay pwede mo mag-istoryahan sa cellphone. O di ba sa Facebook. Nga pwede kuan ra mo ba mag-chat ra mo din ha. Pwede ra ba nga mangumpisal ana? Itubag ni ana dili.
according to our teachings, sacraments must be administered in person. In person, yun. Dili ingon nga ipaagi na to social media. Pwede man siguro ng mga counseling lang, ingon ni ana. Pero ingon nga, bunyag na gyud, kumpisal na gyud, mga lawat na gyud, yan na pwede. Kumpis, di na pwede. Klaro ba? So, katong uban po, pwede na sa mulalis, ana. Pero ang baruganan gyud sa simbahan katoliko, dili ginasimaw. No, klaro? It should be received in person. It should be administered in person. Okay, klaro? Abi no, hindi na lang una kita kuto mga higala ha. Ako lang yapon kini yung ubus nga lagad, Reverendo Padre Double A. Mana milito sab kaninyo manalangin kaninyo ang Dios makagahos tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.